Okay. Ano na makuha, Chris? Ano na makuha? Okay. Tuyo ka. Umagi na kuha. Okay, tuyo ka pa, tuyo ka, tibok tuyo. Tuyo ka nga, tuyo ka na, tuyo, tuyo. Okay. Okay. Sakto tuyo. Mahat ka lang. Dalayot. Pahat ka lang yun. Asag pa sa chicken cordon. Lechon na mo na. Pero, mo na yung litso paking lechon. Lechon cordon ba na eh? Nagtirig, bagay Slow ka, Chris. Saya. Slow ka. Kira. Slow ka ba, kutsilyo? Yes. Duwat kung saan lahapon. Yung kapal tayo dyan ka ninyo. Ha? Ninyo kag-order. Ito man. Jarit mo na na. Wala na. Ayan, kabuhay na ba? Okay, hindi naman kabuhay na siya. Basta kuhan. Kawayan. Uy, dito kayo mamalik yung mga gagmay lagi. Mga taso. Dito may ang lakad. Dukana dito. Pilit lang ko dito ko. Parang buwan, pasok dako budiga. Suruh ka dito. Terus hindi. Tara! Ito ang galuto. Bili na. Bailey! Amoy pala. Masarap na. Masarap na. Amoy pala. Masarap na. Yummy. Tara guys, mga nag-uyab. Pwede ka kuhan. Kastek. Okay. Ano na makuha, Chris? Ano na makuha? Okay. Tuyo ka. Umagi na kuha. Okay, tuyo ka pa, tuyo ka, tibok tuyo. Tuyo ka nga, tuyo ka na, tuyo, tuyo. Okay. Okay. Sakto tuyo. Mahat ka lang. Dalayot. Pahat ka lang yun. Asag pa sa chicken cordon. Lechon na mo na. Pero, mo na yung litso paking lechon. Lechon cordon ba na eh? Nagtirig, bagay Slow ka, Chris. Saya. Slow ka. Kira. Slow ka ba, kutsilyo? Yes. Duwat kung saan lahapon. Yung kapal tayo dyan ka ninyo. Ha? Ninyo kag-order. Ito man. Jarit mo na na.